Distribution sa financial assistance sa mga senior citizens sa Mantawi City gisugdan karong adlaw kundiin gipasukipan kini og libreng mga serbisyo alang kanila. Ang report ni Nico Sereno. Sa unang adlaw sa distribution sa financial assistance alang sa mga lolo ug lola, mga taga-barangay Ibabaw Estancia ug Tawason ang giakomodar. Sukwahi sa naandan, wala sa barangay gym ang distribution apan sa sports complex gihimo aron hamugaway taliwa sa kainit. Doon na hinoy mga shuttle nga mohatod kuha sa mga senior citizens. 4,000 o katunga sa yearly assistance ang ilang nadawat. Ug human nakakobra, naka-avail sab ang mga lolo ug lola sa lain-lain nga serbisyo. Sama sa libreng pakorte, libreng check-up, legal advice ug uban pa. Doon na sige panghatag ng mga seedlings ug mga seeds aron makapananom sila. Kaya dili kayo magkon mga senior, dili na maglakaw. Dali naman na noon. Kaya maayo man sila Matod sa syudad, sa ingon aning sistema mahiluna ra ang mga lolo ug lola sa claiming sa assistance. Makabenepisyo pa sila sa lain-lain nga serbisyo. Nindot ang dagan in a sense na atong gipaymutang atong mga katiguangan senior citizens bugnaw upsay atod kuha niya on top sa financial assistance dunay karaban of services sa medical, legal. Samta mga bedridden nga mga senior citizens, personal nga bisita sa mga opisyales aron mahatdan sa ilang assistance. Nico Sereno, Balitang Bisdak.